Higala, kumusta og maayong buntag Iligan, maayong buntag Mindanao, maayong buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes karon sa 5 ni buwan sa Mayo ning tuiga 2022. Sangan sa atoy station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini na usab ang inyong kabrad sa kanginan Nonoy B. Amo dapit kaniyo may galas papakiguban kanako sud lamang sa usa ka oras hangtod sa alas 5 ang taknas kabutagos panag-uban kaniyong tanan og sa pagdasig sa pagpabangon og ingon man sa paghisgot sa mga mahinudanong butang. Nga dako kay kalabutan kay kinabuhing dayon may galang gihisgutan nga maghatag og kasiguruan sa ato ang sa espirituhanong kahimtang nga di na makabenepisyo mao ang atong kalag. Una atong daygon o pasalamatan ang atong labaw nga makagahom nga gitagaan na pud kita og laing panahon, laing adlaw kay ang matag adlaw may galas sa atong kinabuhi, bag-ong kinabuhi, no? Ato siyang gipasalamatan niana nga gipabangon ta nining taknas kabuntagon, gitagaan tag may panglawas o gitagaan tag may dagan sa panahon kay sumapas pag-asa walay mga daotang dagan sa panahon kay daotang dagan sa panahon giilaman kanang low pressure or bagyo, no? Sa pagkaron wala na nasigpatan nawa na ang low pressure nga gibantayan sa pag-asa sa sidlakang bahin sa General Santos City. Noon dunay mga matagamtaman nga mga madagomon nga kalangitan inubanan sa mga pagulan-ulan dinhi sa ato dapit sa Mindanao, ilabi na sa Dakbayan, Siligan ug sa mga sikbit nga dapit. Kini epekto sa localized thunderstorm og easterless ang ubang dapit sa Luzon, makasinati o mga pag-ulan-ulan, mga madag-umon nga kalangitan kini epekto sa easterless. Mao lang na sa pagkaron ang pagawas nga base sa available data sa pag-asa karong buntaga. So may buntag sa atong tanan nga masukin dik paminaw sud sa 44 ka mga kabarangayan sakop niya ni atong Dakbayan tungod kay ang Dakbayan sa Iligan gilangkuban man sa 44 ka mga kabarangayan. Tanang mga barangay officials may bunta ninyo diha. Atong 44 ka mga barangay kapitanes, gatusan ka mga barangay kagawads, tanang mga CVOs ug tanang mga tanos ug sa mga kandidato dili lang sa lokal gikan sa kauluhan hangtod sa kandidato sa nakalain-laing probinsya, nakalain-laing mga kalungsuran, mga kasyudaran, kato mga ni-apply pagka mayor sa syudad, sa lungsod, ni-apply pagka konsehal sa lungsod o sa syudad o pagka board member sa probinsya. Maayong buntag kaninyo dihan tanan kay kumbate. Pipila lang kaadlaw ni hibilin, gikan karon. No? 4 na lang kaadlaw, gikan karon mahigala. Hukma na. Bita, no? So, nagsagol lang ibati sila kalipay, bisan tuod may gala og gikapoy sila sa pagpahigayon sa pagpangampanya, pero excited sila nga masayod kung gimahal ba sila sa mga tao, bot pasabot ba nga pilion ba sila sa mga tao sa posisyon nga ilang gustong lingkuran nga diin nagpasalig nga modumala sa katawhang Pilipinhon. May buntag ni Ma'am Ging Adobas. Good morning ni mo diha, Ma'am. Nga sayo kay ni Arangkada Karubutaga unya good morning Brad Noy ug sa tanan nga naminaw. May buntag ni mo diha, Ma'am, og kang Ma'am Sanile Soronyo og kang Ma'am Edita Vidal nga sayo kay ni Arangkada Karubutaga. May buntag daytod kang Mr. Mike Dimisilio og kang Madam Emilita Dimisilio diha sa Barangay Kiwalan ni Pastor Ricky Belmonte og ni Madam Irene dias Barangay Dalipuga og ni Pastor Joel Ali dias sa Dalipuga gihapon og ni Ma'am Jane Ali. May buntag pod ni Pastor Ronald Chong nga ang iyang buluhaton dias Barangay Buroon uban siyang pamilya og ni Pastor Bert Santiago dias Barangay Maria Cristina og kang Pastor Harris Olandria dias Barangay Barangay Maria Cristina to si Pastor Bert Santiago. Sa Barangay Santa Elena si Pastor Harris Olandria. Sa Barangay Suarez si Pastor Alfred Obina uban sa iyang pamilya gihapon diha. May buntag ni Pastor Sani Cargo nga diha sa Barangay Mainit diha sa Tablon. May buntag ninyo diha ni Pastor Richard Romeric diha sa Barangay Rogongon. Wa na bay landslide diha? Hinaot nga wala na. Og sa tanan kotob sa maabot atong Sibiya ni Pastor Rod Arles Harmin ang iyang mission po diha sa Hinaplanon, no? May bunta ni mo diya Pastor Oban ni Ma'am Vivian nga nanikay si kay nakarubutaga ni Pastor Paul Puntillas po diya sa Sildran Village
og tanan og sa iya mga sakop sa panimalay ni Pastor Carl. Tuwa na sa layo-layo, no? Tuwa na sa Diplahan. O maayong buntag gihapon og sa tanan kutob sumabot atong Sibya. Tanang ni arangkada karabutaga bisan asang dapit sa suok sa palibot, dili lang sa Pilipinas og sa bisan sa gawa sa nasod sa Ireland ni Mergin Hunt. Good morning diri sa Pilipinas. O may gabi diha sa inyoha kung gabi karon diha. Og tanan, way gipili, tanang naminaw gikan sa pinakalabing bata hangtod nas pinakalabing tiguang, way ngipo bagang bastag mantigong maminaw ning atong panaguban katong ang mga adunay connection sa internet. Good morning kaninyong tanan. Bueno, hindi ta maglangan, dili ta maigala sa atong pag salusaluhan karong buntaga atong hisgutan ang giingon nga unsa ang pagtuo. What is faith? Kining faith mga kaigsunan ba nga gihimong kontrobersyal sa uban nga ang pagtuo may gala ilang gibase sa pagtuo sa ilang kaugalingon. Murabag mga Fariseo, mga eskriba ba nga ang ila ang pagtuo nga base sa pagkamatarong silang kaugalingon. Kini nga pagtuo dili kini ordinaryo nga pagtuo. Nganong moingon ko nga dili ordinaryo? Tungod kay kini nga pagtuo dili man kini ato kundi iya kini ni Kristo. O kay kinsa may nagpalansang sa cross o salang si Kristo og dili ang ato ang kaugalingong mga pagtuo. Kung iyong ganita nga pagtuo lang sa ato pa nagsalig may galas pagtuo sa kaugalingon, di ba? O dili ingon ana may gala kini nga pagtuo iya kini ni Kristo nga atong giangkon, gidawat usa ka gasa kay kisabay gasa may galas kinabuhing dayon, di ba, sa Kristo? Ang atong text may gala mabasa sa Hebrews chapter 11 verse number 6. Nagkanayon dinhi ang pulong sa Ginoo. But without faith it is impossible to please Him. For he that cometh to God must believe that He is, and that He is a rewarder of them that diligently seek Him. Muna ingon may gala sa Hebrews chapter 11 verse number 6. Apan kung walay pagtuo, dili mahimo ang pagpahimuot kaniya. Kay siya nga nagaduol sa Dios, kinahanglan nga motuo nga mao siya, og nga siya tighatag o ganti kanila nga makugihon nga nangita kaniya. Makugihon. Ambot pasabot may igala ba nga dili ta makahimo sa pagpahimaya, pagpahimuot ngadto sa Dios kung kita moduol kaniya nga kulang sa pagtuo. Kanang pagtuo may gala dili gikan sa atong kaugalingong kundi si Kristo mao ang atong gituoan. Katong iyang gihimo ngadto sa cross pagpagas ng hamiling dugo, namatay siya, nalubong dang tagtulo ka adlaw na banhaw. Mao na may gala nga atong tuhuan nga siya ang bugtong gipakatawo nga anak sa Dios. Mao nang kon moduol ta ngadto sa Dios unya wala ta nagatuo nga siya mao gayod, siya gayod ang kinabuhing dayon ug nga siya tighatag og ganti ngadto kanila nga makugihon nga nangita kaniya. Makugihon meaning nagkat-on sa iyang pulong. Ang kamahinungdanon sa pagtuo gipadayag alang kanato sa basahon sa mga Hebrehanon. Gisultihan dayon kita niini. Kung atong iatras may galag gamay, ato ta sa verse number 1 sa mao gihapon nga chapter, ingon din sa Hebrews chapter 11 verse number 1, now faith is the substance of things hoped for. Nga evidence, the evidence of things not seen. Karon, ang pagtuo mao ang unod sa mga butang nga gilauman. Unsa mga butang nga atong gilauman? Wala ba ka nangandoy kinabuhing dayon? Ang kinabuhing dayon makita ba? Di ba dili makita? Unsa man ang mo nang ingon diha ebidensya sa mga butang nga dili makita. Ang atong pagtuo may gala mo'y nagdala niya na. Ang pagtuo nato nga diin si Kristo ang iyang doktrinas kaluwasan nga atong nasayran pinagi sa pagpatik sa balag kasulatan nga mismo si Kristo may nagsaad, mao na may galang ato ang gisaligan. Ang kinabuhing dayon
mao si Kristo. Og tungod niya na may gala, wa man ta kakita mahigala sa Dios. Muna nga giingon diha, karon ang pagtuo mao ang unod sa mga butang nga gilauman. Unsa mga butang nga atong gilauman? Kinsa ba nga tawo may gala nga wala mangandoy og kinabuhing dayon? Di ba? Nangandoy ta ang kinabuhing dayon, dili makita ang kaluwasan, di makita, di ba? Ang ebidensya sa mga butang nga wala nakita. Wala pa'y tao nga nakakita og langit. Apan pinagi sa pagtuo, kita nakasiguro nga adunay ingon nga dapit o kita naglaom nga makaadto dito, inig kamatay na to. Muna itong gilauman. Mauna may gala ang unod sa atong pagtuo, mga butang nga wala ito makita. Kay wa man takakita. Bugtong si Kristo ang nagsulti nga minaog gikan sa langit, nga nagsulti nga adunay langit, kay siya gikan man sa langit. So wala pa'y tao nga nakaadto dito, nakahulagway may gala sa langit. Di ba? Munang naa magkaigsunan, gawas ni John, nga diin gipakita siya ni Kristo sa mga dapit nga kahibulungan, pero dili gyud may gala nga kinatibukan, partial lamang, di ba? Daghang butang nga atong gibuhat sa kinabuhi, nagpakita kita og usa ka matang sa pagtuo. Ang usa ka tawo moinom og aspirin, diin siya adunay labad sa ulo. Nganuman, kay nagtuo siya nga ang aspirin makapawala sa labad sa ulo. Kung ang usa ka tawo magtanom og mais, siya nagtuo nga kini motubo og mamunga, og nagtuo nga siya makasanggi sa maong mais. Ang mga bata adunay pagtuo sa ilang mga ginikanan. Nagpaminaw sila sa sulti sa ilang mga ginikanan. Kung adunay ginasugid ngadto kanila ang ilang mga ginikanan, muna nga sila maminaw, di ba? Mao gyapon kita. Mao gyapon may gala ang pulong sa Ginoo. Gikinahanglan nato nga paminawon. Kay unsa ba ka importante may galang pagpaminaw? Kay ang pagtuo nato dili gid na moabot sa atong kasing-kasing, dili na maturok mahigalas tong kasing-kasing kun dili ta makadungog sa iyang pulong. How to have faith? Unsaon man nato nga kita makabaton sa maong pagtuo? The book of Romans says, atong tanawon may gala, ang libro sa Roma nagsulti o nagpahibaw kanato kung unsa ka importante ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ingon ang Roma Kapitulo 10, versikulo 17, nagkanayon din So then, faith cometh by hearing. Unsa may gipaminaw? Kay ang pagtuo nagaabot sa usa ka tawo pinaagi sa pagpaminaw. Pagpaminaw sa unsa? Pagpaminaw pinaagi sa pulong sa Dios. So pinaka-importante na, kinahanglan day kitang maminaw. Kung dili ta maminaw sa ihang pulong, kita raman gihapon may gala ang muani niya na. Kita raman gihapon may gala ang magbasol. Kita ra gihapon may gala ang paghinolsol. Kita ra gihapon. Mao na nga, gikinahanglan di ay ang pagpaminaw. Bisan tuod may gala nga, di man gyud ta ganahan maminaw sa pulong sa Ginoo. Mo na nature na to, tungod kay di man ta kaliwat sa Ginoo. Kaliwat man ta iyas demonyo. May buntag ni Ma'am Sanile Soronyo. Good morning, Brad Noy. Salamat nimo diha, ma'am. Good morning nimo diha. Kita adunay pagtuo sa usa ka butang. Tungod kay kita nakadungog mahitungod niini. Dili kita makabaton og pagtuo nga walay pandungog, pananglitan. Nagtanom kita og mais sama sa tunisgutan kaganiya sa unahan aron mutubo alang sa pagkaon. Nganong ato kining itanom? Giunsa nato pagkahibalo nga kini mutubo, di ba? Kahibalo detag kahibalo deta mahigala nga ang nagpatubo anak kinsa. Nganong kabalo man ta nga kana siya mutubo? Tungod kay nakadungog kita nga kini mahitabo gyud. Nga mutubo gyud siya. Ang usa ka aspirin nga gihimo natong sanglitanan kaganiha, ang gikuha aron mawala ang labad sa ulo. Apan nganong ang usa ka tawo moinom og aspirin kay nakadungog siya nga makapawala kini sa labad sa ulo. Di ba? Busa karon nagtuo kita sa Dios o kang Kristo, pinaagi sa pagkadungog nato
mahitungod kanila. Kita nakadungog mahitungod kanila gikan sa Biblia. Gipamatud-an sa mga propeta, sa mga disciples ni Kristo, gipamatud-an daghang mga saksi nga atong mabasa mahigala nga si Kristo mao ang kinabuhing dayon. Karon, nagatuo kita, nakadungog kita bahin kanila gikan sa Biblia sa duha ka paagi. Pinaagi sa pagpamati sa usa nga nagasulti bahin kanila gikan sa Biblia. Kinsa man ang nilaha? Bahin kanila. Kinsa man na? Ang Dios Amahan, ang Dios Anak, o Dios ubala ang Espiritu Santo. Kay ngano naa man ang tulo ka kahimtang. Tulo ka kahimtang, usa ka Dios. Sama kanato mahigala mga tao. Doon natay tulo ka kahimtang. Ang atong lawas, kalag, o espiritu. Ang atong lawas, kung mamatay na, kay siyempre, dami kamatayon may gala itong physical nga lawas. Kung mamatay ni siya, so di na ta makabati may galag sakit, bisag kusi-kusion pa. Asa man paingon may galang espiritu na to. Ang espiritu na to, mubalik nga to sa Dios, kay siya naghatag nini. Ang atong kalag, asa man paingon. Nan, kung wala naman ng baling may gala sa pulong sa Ginoo, nagpasagad ta, nga ang kinabuhing dayon mao si Kristo, wa na to may gala dawata, ang usa ka gasa, ang kalag na to asa paingon, imperno. Muna'y bugtong paagi may gala nga, muna'y bugat, bugtong nga paagi, ang pagsalikway sa Ginoo, ang pagsalikway sa iyang pulong, nga mao si Kristo, pagsalikway sa kinabuhing dayon, nga mao si Kristo ang gasa, ang tao adto gayud sa impierno. Mo nang ingon may gala sa pulong sa Ginoo. Kung narita sa 1 John 5:7, kung ako masayo pa, atong tanawon. Kanang giingon diha, for there are three that bear record in heaven. Dunay tulo nga nagpamatuod dito sa langit. The Father, the Word. Sumanang the Word, si Kristo man na. And the Holy Ghost. And these three are one. O simple kayo. Kining tulo usa lamang. Usa lamang ka Dios, bot pasabot ana. Dunay tulo ka kahimtang may gala ang Dios. Kinsa nagpamatuod? Ang nagpamatuod niya na ang langit. Di ba? Kana bang para ba na sa giingon ba nga giunsa man nimo pagpamatuod nga ikaw anak na sa Dios? Giunsa kuno nato pagpamatuod nga kita anak sa Dios? Ang pagpamatuod nato dili gikan kanato ang pagpamatuod, kundi ang gikan sa pulong sa Dios. Kung ato ta mahigala sa John 1:12, mo nang ingon mahigala bitaw, kung giunsa nato nga nahimutang anak sa Dios, dili na atong kaugalingong pagpangangkon, kundi usa na kasaad sa Ginoo. But as many as receive Him, mo nang kinahanglan nato nga dawaton siya. Kinahanglan na to nga ang tanyag nga kinabuhing dayon nga mao si Kristo atong dawaton. Mora may galang nga pagtuo, atong tuhuan si Kristo. Mora, but as many as receive Him, to them give He power to become the sons of God. Diba? Ngadto kanila, gihatagan o kahigayunan, power, kagahom, nga mahimong anak sa Dios. Sa mga Israel na, sa mga Hudyo, even to them, kanang even to them, dire na kanato sa mga hintil. Even to them that believe on His name. So diha mahigala ang mga hintil. Kita, di man ta part mahigala sa Israel, di man ta part mahigala sa mga Hudyo. Kaya mga Pilipino man ta, so gitawag ta mga hintil. So diha ta misulod sa even to them that believe on His name. Importante may galang pagtuo. Di ba? Mao na may gala nga atong pagtuo diha na nagsukad. Bisan kita nga nagatuo sa iyang ngalan. Kaya wa man ta kakita niya physically. Nan, diri ta may gala sa nagtuo sa iyang ngalan. Ang ngalan niya mao'y naghatag kanatog kahigayunan, naghatag kanatog katungod nga anak niya kay kutob man sa mudawat sa gasa nga mao si Kristo. Gitagaan may galag katungod. Gitagaan magyala og kagahom.
nga mamahimong anak sa Dios. Kanus ata mahimong anak sa Dios sa dihang dawaton nato si Kristo nga atong bugto ang personal nga manuluwas, personal. Kay ang kaluwasan may gala tagsa-tagsa man na. Dili man na may gala by group. Mao nang personal gyud. Sumala pa sa uban. Nganong personal man ikaw ra day tag-iyas Ginoo? No, kitang tanan. Kitang tanan. Kung ikaw mo dawat ni Kristo. Tagsa-tagsa. Ay nganong tagsa-tagsa man? Di ba? Mao na may gala. Alang-alag ato ning supako may galang giingon sa Romans chapter 1 verse number 16. Ang gihatag sa Ginoo na, for I am not ashamed of the gospel of Christ. Wala gi kaulaw niya ang mayong balita ni Kristo. Unsa man tong mayong balita ni Kristo? Kato iyang gihimo sa krus. Kato iyang pagpaaga sa hamiling dugo. Namatay siya, nalubong, dangtag tulo ka adlaw nabanaw. Mo nay mayong balita, gospel of Christ. Ang uban ani ebanghelyo. Ang ebanghelyo sakto gyapon na gospel of Christ, pero unsa may kinatibuk-an mayong balita ni Kristo? Kay ngano? For it is the power of God. Kay kini mao ang gahom sa Dios. Ngadto sa kaluwasan, asa man ang kaluwasan? Every group? Mao no? For it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first and also to the Greek. Klaro na. So atong balikan may galang John 1:12. John 1:12. Mo nag-ingon diha. John 1:12. Kung mo receive ta, kung mudawat ta ni Kristo nga atong bugtong personal nga manuluwas, mutuo ta sa iyang ngalan. Mutuo ta sa iyang gihimo. Kana may gala, dili na atong kabubuton, atong pagdawat, dili na atong kaugalingong kabubuton. Kay kung ato tanawon may gala sa verse number 13, ingon na, which were born not of blood, nor of the will of the flesh. Ngano na? Nga gihimot ang anak niya? Dili na atong kabubuton. Dili kabubuton sa dugo, dili pod kabubuton sa unod, or kabubuton may gala sa tao, kung dili kabubuton sa Dios nga kinahanglan ta magpakatao pag-usab. Mo nay pagpakatao. Ang pagpakatao may gala mao ang pagpakigrelasyon sa Dios. Kaya nga atong relasyon espiritual bugto man sa diyang nagpakasala o natintal si Adan o si Eva. So mo nang naa. Number 1, pinagi sa pagpamati sa usa nga nagasulti bahin kanila gikan sa Biblia. Ikaduhang pamaagi, pabaagi sa pagbasa sa Biblia. Imposible kayo. Muna giingon may gala sa Hebrews nga atong gibasa ka kanina sa 11 verse number 6 nga kung wala tay pagtuo, dili ta makapahimuot niya. Apan kung walay pagtuo, dili mahimo ang pagpahimuot kaniya, kay siya nga nagaduol sa Dios, kinahanglan nga mutuo nga mao siya. Lisod kay na may gala nga moduol ta sa Dios, pero ang atong pagtuo kita gihapon sa atong kaugalingon, morar ta nagkuan, no? Mayon ta nga nabi ako'y Dios, pero kung nagani mga kabalaka, naay mga unsa bay mga problema nga motumaw, nganong dili man magampo daan sa Dios, nganong dili man itanyag ngadto sa Dios, nga gituo man kata. Ang problema nato mahigala kay sa dihang dunay mga problema nga motumaw, dili ta magampo. Imbes kay kana unta ang unahon nato nga atong iampo ngadto sa Dios, atong isumbong ngadto sa Dios. Unsa may problema nga miabot kay naman ginang problema mahigala di man na mawala. So, ang ato ang paminaon, ang ato mang kaugalingong pagbati, nag-uros-uros. Unsa man ni? Magpatuyang ta may galas kabalaka. Munang imposible kayo nga ang tao makabaton o pagtuo sa Dios o kang Kristo nga wala makadungog. Bahin kanila. Importante may gala ang pagpaminaw. Kung atong balikan may gala ang Romans. Unsa ka mahinungdanon may galang pagpaminaw. Munang ang uban maingon nga inyo ha pagtuo lang. Ilalang gilang. Wala may lang diha may gala. Kay kana nga pagtuo iya ni Kristo munang kinasingkasing atong dawaton. Doktrinas kaluwasan ba nga asa nato itukod diha sa atong kasingkasing. Dili kay taman sa atong hunahuna munang ingon ni Kristo, higugma ang Dios sa tibuok nimong kasingkasing. Una gyud may gala gilakbitan ang kasingkasing. Anong pinakauna man? Kay ang pinakalimbungang butang mao man ang kasingkasing.
nga hinimo sa Dios. Munang Roma Kapitulo 10 versikulo 14, ingon siya diha mahigala ang pulong sino. How then shall they call on him in whom they have not believed? Unsaon man kuno nila o nato pagtawag nga na kaniya. Bot pasabot kanang kaniya kang Kristo ba? Nga kung sila, kung kita wala mo to, di ba? Unsaon man to pagtawag sa ato pa mura tawag kanang pelangganang guba nga nagtawag-tawag mahigalag Dios pero wa ta nagatuo. Mao siguro dagway na nga daghan tag magipangayo sa Dios pero wa gid to baga gikan pa kaniadto nga naman. Nagsige tag tawag mahigala og Dios pero wa man ta nagatuo. Ang atong kasing-kasing layo raman, wa man matukod mahigala ang doktrina ni Kristo. Kanang itukod ng doktrina nga kaluwasan diha sa kasing-kasing. Kay bisag unsaon pa og pagpakigbisog sa uban makigdebate nga ang relihiyon nga ilang gihuptan mao ang gitukod ni Kristo kay dili gyud na relihiyon. Sa espirituhano na nga pagtukod ni Kristo meaning diha sa kasing-kasing. Ang doktrina sa kaluwasan nga gitukod ni Kristo nga na sa kasing-kasing sa matag usa nga nagatuo. Iya mga disciples, mga propeta nagtuo. Oh, ang pulong nga pagtuo munay dako kay papel. Dili kay lang. Munang naa. Munang ingon niya diha sa verse number 14, nan unsaon man nila sa pagtawag nga na kaniya sa kangkinsa sila wala mituo. Ug unsaon nila sa pagtuo diha kaniya mahitungod sa kangkinsa sila wala nakadungog. So importante gyud ang pagkadungog. Ug unsaon nila pagkadungog kun walay magwawali, kun walay magsulti, di ba? So gikinahanglan nga naay magsulti karon sila makadungog. Kay kitang tanan na tao ning kalibutan na wa gyud ta nasayon niini kung di ta sultian. Kami de makaibalo de mi ani kung wa pa mi sulti. Mao na nga salamat kayo sa mga tao nga gigamit sa Ginoo nga kami masultian ani. Mismo na ako. Di ba? Mo nang dinhi dunay different kinds of faith. Nagkalain-lain nga matang sa pagtuo. Adunay lain-lain ang sa pagtuo. Gisultihan ni Hesus ang iyang mga disipulo. Dunay pagtuo nga gagmay, dunay pagtuo nga dagko. Muna nagkalain-lain may galang pagtuo. Si Hesus, gisultihan ni Hesus ang iyang mga disipulo, kausa nga sila adunay gamay nga pagtuo. Asa man dapitan nato mabasa. Kung atong tanawon may gala sa Matthew, chapter 8, verse number 26, makita nato din gamay nga pagtuo. Kini kakuha na itong base. Ang kakuha na itong base. Muna ingon niya, and he saith unto them, why are ye fearful? Nganong kamo nagmahadlokon? O ye of little faith? Then he arose, nibangon siya, and rebuked the winds and the sea. Iyang gibadlong mahigala ang hangin ug ang dagat nga nikusukuso kanila, and there was a great calm. Dunay dako nga kalinaw. Katuning higayon nga dito sila sa dagat. Nga diin, nabalaka maigala mga tinunan ni Kristo tungod kay dagko kayong balod, pero si Kristo natulog-tulog ra. Di ba no? So, gisulayan sila ni Kristo unsa gyud ang ilahang pagtuo. Munang iyang giingon diha, og siya nagaingon ngadto kanila, ngano nga kamo mahadlokon o kamo nga gagmay og pagtuo. Gagmay ra kay pagtuo. Mo na ba direta maigala makakuha og makapamalandong tanga unsa ka diay ni akong pagtuo no? Gamay ra kay ni alang sa Ginoo. Ngano nga naay problema bisag dili unta angay nga hilakan pero makahunahon na mataghikog. Di ba? Nana? Gamay ra gid kay sa akong pagtuo di ay. Muna ingon may gala ni Kristo. Pagkagamay ra ba kay sa inyong pagtuo? Unya siya mibangon og mibadlong nga mga hangin, mibadlong sa mga hangin og sa dagat og dihay usa ka dakong kalinaw. Great is your faith. Kana bang gusto sa Ginoo ba nga makabaton may gala og dako nga pagtuo ang usa ka tawo? Kini
sa gagmay nga pagtuo, ingon si Kristo, kagamay ra ba kayo sa inyong pagtuo? Abi niyo magkaigsunan, kanang gamay nga pagtuo, kung naata may galas kalisdanan, magtan-aw man ta may galas kalisdanan. Di man ta magtan-aw ni Kristo. Unta, tan-aw na to ang kadako ni Kristo. Ingon ana may gala, pero bisan pa og dunatay, may na lang nang dunatay gamay nga pagtuo, kay mutubo mo na. Sama sa liso sa mustasa mo itong ingon ni Kristo. Kung doon na mo'y pagtuo, bisan unsa ka gamay, sama kadako sa liso sa mustasa, gamay kay na. Pero mutubo na siya. Diba? Kini may gala, gihulagway sa gamay nga pagtuo. Kita makapamalandong nga usahay na atay gagmay nga pagtuo. Kay atong ipaminaw may galag unsa nga mga kalisdanan, unsa nga problema, unsay niabot kanato nga gikinahanglan na to, muna itong paminahon. Pero wata na minaw, may gila sa Diyos nga dapat, ang ato untang buhaton, ato isumbong sa Diyos. Lord, kini akong kahimtang karon, ingon ani Ginoo, Lord, ay mo ning gitugutan, nga may tabo ni. Panalitan, nakasakit ka. Lord, imo ning gitugutan kung tagay ko kay gayunan Ginoo. Nga makahimo pas pag sangyaw sa imong pulong, unsa ba imo pangayon nga alang sa iyang kahimayaan. Mao man na. Pero kung dili tugutan, o dihara kataman, o dihara putaman, di po ta magpugos, no? Kay mao man ay iya sa Ginoo. So mo nang na, kini gihulagway gagmay pagtuo. Pero doon na po siya gihulagway nga dakong pagtuo. Mo nang giingon dia, great is your faith. Iyang giingnan may galang usa ka tawo. Atong tanawon may gala sa Matthew chapter 15 verse number 28. Kung doon ay gagmay nga pagtuo, napoy dagko nga pagtuo. Muna nga gihulagway din nga nagkalain-lain ang sa pagtuo. Doon ay dagko, doon ay gagmay. Darita sa Matthew chapter 15 verse number 28. Then Jesus answered and said unto her, babaya, O woman, great is thy faith, be it unto thee even as thou wilt. And her daughter was made whole from that very hour. Tungod sa kadako nga nakita nga pagtuo ni Kristo sa kababay, kay kini siya ang magtan-aw may galas sa kasing-kasing sa tao, mao man ang Ginoo. So makita niya kung unsa ta ka matinud-anon. Mo nang unya si Jesus mitubag og miingon ngadto kaniya. Kato usa ka babae nga miduol ngadto niya kay nagsakit lagi iyang anak nga sud sa dugay na nga panahon. Pero nangandoy gud siya. Nangandoy siya sa iyang dako nga pagtuo ngadto kang Kristo. O babae, pagkadako sa imong pagtuo, mahimo kini ngana kanimo sumala sa imong gitinguha. Og ang iyang babaeng anak naayo gikan niadto gayod nga takna. Di ba? So ingon ana. Kita may gala kini ha. Nagulagway ni usa ka panultihon nga nagkasakit. Sa mga nagkasakit ba? Kini may gala ang nakahimo og ang pagtuo sa babae mao gyud nakahimo sa pagkaayo sa iyang anak. Mao gyapon kita may galas tong kahimtang. Kay kita masakiton man ta sa atong espirituhanong kahimtang. Nan ang makaayo sa atong sakit sa espirituhanong kahimtang mao ang pagtuo diha kang Hesus Kristo. Mabita na nga kon ato pantanahon kanang ingon ba sa jail guard, jail warden. Tigbalantay may galas bilangguan nga diin si Silas og si Pablo nasud sa presuhan. Unya dunay dakong linog. Pag dakong linog, nangaabli may pultahan sa bilangguan. Nga diin dito si Silas og si Pablo. Nanggawas sila. Ang tigbalantay nabalaka. Kinaabli man bilangguan dayon nabalaka siya kay siya mo'y patyon kumibaluan nga nang layas ang ihang mga gibantayang binilanggo pero kay wa man sila nang layas. Mao nang duna siya pangutana, sirs. Mga sirs. Kung sa Bisaya pa ng sirs,
daghan man sila, iyang gitawag og mga sir, tahod ba? What must I do to be saved? Naghiskot may gala og kabahin sa kaluwasan. Ang usa ka tigbalantay. Kay siya nakakita tuog nakadungog sa mensahe nga gisulti ni Pablo ug ni Silas samtang sila sa prisuhan. Nakadungog siya sa mga manindot nga awit nga gikanta ni Silas ug ni Pablo samtang sila dito sa prisuhan. Wala sila maghatag mahigalag kaguol silang kinabuhi nga sila na priso. Wala. Tungod kay na priso sila, dili silang kabubuton tungod og alang sa Ginoo. Na priso sila tungod og alang sa Ginoo. Mo nang ingon mahigala ang buhat bitaw. Sa buhat Kapitulo 16 versikulo 30. Mo nang iyang pangutana. Kay doon na siya mga kabalisa o doon na siya mga kabalaka. Mo nang and brought them out and said, sirs, sa diha nga ang magbalantay sa bilangguan, midala kanila nga to sa gawas og miingon. Gawas kay nakuan man to. Ni gawas. Mga sir, unsa ang kinahanglan? No, sirs. Mga sir, unsa ang kinahanglan nga akong buhaton aron maluwas? Nanghisgot may galag kaluwasan dili sa physical. Nanghisgot ni kaluwasan may gala sa kalag. Kay kini siya iyang nasabtan may galang mensahe. Mabitaw na ka kung kita may galang maminaw sa pulong sa Ginoo, niya ato masabtan may galang unsa giday tumong sa Dios. Ngano man siya nga nagpakamatay man nga to sa cross. Nagpagas man siya nga miling dugo. Unsa man ka importante, unsa ka mahinugdanon alang kanato. Sa diha nga mao na ang paagi sa Dios nga aron ang matag usa kanato makaangkon sa kaluwasan, ang kinabuhing dayon nga diin makabenepisyo may galang atong kalag, mao ni makapangutana dayon ta. O samas pangutana sa usa ka tigbalantay. Mga sir, unsa man akong buhaton aron ako maluwas? Unsay tubag mahigala sa verse number 31. Ingon mahigala ang pulong ang tubag. And they said, sila miingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved, and thy house. Dili lang kay siya, pati na iyang tibok panimalay. Meaning, dili ang literal nga balay, kundili ang tibuok nga nagpuyo diha sa balay. Luwason sa Ginoo. Munang ingon mahigala ni Silas og ni Pablo. Nga ingon siya, og sila miingon, tuo ni Ginoong Hesus. Tuoi ba? Katong gihimon ni Kristo sa krus, kay siya man ang gasa, dawata siya. Diha sa imong kasing-kasing, pasudla ang doktrina sa kaluwasan diha sa imong kasing-kasing. Nga mao si Kristo ang kinabuhing dayon. Og ikaw maluwas, og ang imong panimalay. Ngano man na, tungod kay, kung diha magsugod sa imuha ang kaluwasan, imo masabtan, imo na masulti ngadto sa imuhang sakop sa panimalay. Imo nang ingon diha, ikaw maluwas og ang imong panimalay. Sa to pa, sulod sa imong panimalay, kung nakay pamilya, apil sila. Dili lang kay kutob sa imuha. Kay, imposible kayo nga kung ikaw makasabot sa kaluwasan, dili ka musulti diha sa imong pamilya. Malipay na kay ikaw ray matog langit. Di ba? Ang tao, kinahanglang mutuo kang Hesus Kristo aron maluwas. Apan ang pagtuo sa iyang kaugalingon, dili paigo. Mo nang giingon diha may gala, dili paigo. Kana bang minta nagatuo man ko sa Dios. Pero diha lang kutob sa imong kaugalingon. Diha lang kutob sa imong nahuna, dili na mo ipaigo. Mo nang giingon may gala ni James, iya ang tinaw ba? Iya ang giklaro kayo. Si James, arita may gala sa James chapter 2 verse number 19. Ingon diha may galang pulong. Thou believest that there is one God. Thou doest will. The devils also believe and tremble. Munay ang ngayon natong bantayan. Kay kung kita may gala nagatuo, pero diha lamang kutob sa itong kagalingon, hinumdumi ang giingon ni James.
nga kung ikaw nagatuo nga adunay usa ka Dios, ikaw nagbuhat sa mayo. Ang mga yawa usab nagtuo og nagkurog, pero nagkurog lang sila. Nagtuo nga adunay Dios gyapon. Pero nagkurog tungod kay wa man sila misunod sa lagda sa giingon sa Ginoo. Ang mga demonyo, dautan nga mga espiritu, mituo apan wala maluwas. Naluwas ba sila? Naabay pag hinulsol nila? Wala. Wala gyud. Mo nang si Lucifer sa dihang gihagbong din sa kalibutan, kuyog niya ang 1/3 sa gidaghanon sa mga anghel sa langit. Recorded man na. Mao nang naay engkanto, naay agta, naay duwende, mga sakop na ni Lucifer. Mo nang dili ta angay magpalingla ni ana. Nay uban nagbaton og duwende kay naghatag daw kuno nila maayong panginabuhi. Posible. Gitagaan kag maayong panginabuhi karon samtang niya kaning kalibutan na. Unya, unsaon naman lang ang imong kalag? Nga apektado man ang imong kalag. Ayaw pagpalabi sa imong hunahuna nga magpatuyang ka sa imong unodnon nga kahimtang kay unodnon ramana. Nagpalingla ka sa duwende. Nagpalingla ka sa agta, na uban mo higala na kong agta, gitagaan ko niyag numero. Mga kaigsunan, aron ta masayod, nga kana sila, naa ning kalibutan na, pero dili na ulipon sa Ginoo, ulipon na ni Satanas. Gipebaw na tangdaan na. Unsa man ang gikinahanglan aron ang pagtuo makaluwas. Ang tubag mao, ang pagsalig o pagka-masulundon. Ang mga demonyo mituo kang Kristo. Apan wala sila mosalig og mutuman kaniya. Kung kita mutuo kang Kristo, apan dili mosalig og mutuman kaniya, kita dili maluwas. Sakop tas demonyo. Sa diha nga si Jesus naghatag usa ka sugo atong tumanon. Kung kita adunay pagtuo nga makaluwas. Pananglitan si Kristo nag-ingon, ayaw ka mo pagbaton o mga Diyos-Diyos. Di data mo sunod may higala ni Kristo. May buntag ni Ma'am Esterlina Artaso Abi-Abi. Good morning, Brad Noy. Di ba? Kung ang usa ka tao, mituo kang Kristo apan dili andam nga mosalikway sa iyang daan nga mga gawi, salingkapaw. Salingkapaw na siya. Dili siya maluwas. Wala siya musunod o wala siya ay masulundon nga pagtuo. Ang iyang pagtuo patay na. Ang pagtuo kutob lamang sa iyang unahuna og dili makaluwas sa usa ka tawo. Kay ang pagtuo itisok diha sa imong kasing-kasing. Ang doktrina sa kaluwasan itukod diha sa kasing-kasing. Manaybot pasabot may gala nga gikan sa Jerusalem gitukod ni Kristo. Naa siya gitukod. Kana bitong giingon sa Matthew, kay kini daghan kay nag-angkon ini. Halos tanang relihiyon nag-angkon ini nga sila ang gitukod ni Kristo. May muot lang ko ba? And I say also unto thee that thou art Peter, and upon this rock I will build my church. Kay church may gisgutan. Kung ang meaning may higala sa church, unsa gani? Katong mga tao nga midawat sa doktrina ni Kristo. Unsa gani doktrina? Nga kinala to may baluan kanang giingon may higala, preach the gospel. Nganong gikinala man sang i-preach? Unsa man ang gospel? Ang gospel ang maayong balita. Ang langkob may higala sa gospel, mao ang gihimo ni Kristo ngadto sa Kalbaryo, sa cross. Mo na may gala ang maayong balita. Ang maayong balita nga naglangkob kay tungod mao ang gahom sa Dios nga gihatag, mao kato ang gahom sa Dios nga gihatag sa mga tao aron makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Patas ang paghatag sa Ginoo ngadto sa mga Hudyo ug ngani kanato mga Hintil. Tinuod nga naay gitukod si Kristo. Pero unsa may gitukod ni Kristo? Relihiyon ba na nga literal? Dili. Ang gitukod ni Kristo mao ang doktrina sa kaluwasan. Nga si bisan kinsa ang mudawat
dunay kinabuhing walay katapusan. Doktrina sa kaluwasan, doctrine of salvation. Pagtulunan sa kaluwasan mo nang preach the gospel. Gikinahanglan siyang isulti, gikinahanglan siyang iwali. Kaya masabtan may gala sa mga tao. Kay dili gusto may gala ang Dios nga ang tanan tao dili makahibaw ni ini. Di ba? May buntag ni Madam Bernadine Quinones Rivera. Good morning, Brad Noy, og sa tanan nga naminaw. Salamat, ma'am. Mayong buntag ni mo diya. Sumonang naa. Dili na ikalimod nga naay gitukod si Kristo. Pero ang iyang gitukod, dili relihiyon. Kaya kung ibasin may gala sa relihiyon, sa ato pa ang tanang tao maluwas. Kay kung na ang tanang tao na may relihiyon. Pero kinsa man ang gilansang sa cross? Relihiyon ba? Kinsa man may gala ang nagpaangga siyang hamili nga dugo, nagula siyang dugo. Relihiyon ba? Dili. Di ba? Ang dugo ni Kristo may gala mo ni tangtang sa atong mga sala kung atong dawaton may gala ang bugtong gasa. Kinsa may bugtong gasa? Kristo. Unsaon nato pagdawat? Kinasing-kasing. Di ba? Balik ta may gala sa Romans chapter 10. Verse number 9. Unsay giingon may gala sa pulong sa Ginoo, that if thou shalt confess with thy mouth, natay may gala gamiton nato ni sa pagkumpisal nga si Ginoong Hesus Kristo mutuo ba? Mukumpisal. And that believe in thine heart, atong tuhuan sa tibok natong kasing-kasing nga ang Dios mibanaw kaniya gikan sa mga patay ug kita maluwas. Thou shalt be saved. Ang kaluwasan nga giskutan dinhi dili physical, kundi sa ato ang kalag. Mo na miingon ko nga ang makabenepisyo nini mao ang atong kalag. Kinsa ka ba? Wala ka ba'y kalag? Dili ka ba maluoy sa imong kalag nga diin karon mahadlok manganitang mapaso? Muli kay manganita kalayo kay mapaso ta. Unsa naka may gala niining panahona nga kun atong pasagdan ang ato ang espirituhanong kahimtang nga maadto ta may gala sa impierno, hilabihan na kasakit kay atong pagabation karon mo gyapon may galang pagabation nato ugma damlag. Unya kay wala naman ay kamatayon. Mo na may gala nga dito sa impierno kasakitang dayon. Kay ang ato ang kalag suluban og lawas nga dili na madunot. Mo bitaw na nga kung ikaw nakaangkon sa kinabuhing dayon, di ba ang imong kalag suluban og lawas nga dili na madunot adto sa langit kay nidawat man ta ni Kristo. Langit unsa may na dito? Kalipayng dayon. Walay kasakit. Opposite may galaan na unsa man. Kung dili ta modawat ni Kristo, ang atong kalag suluban og lawas nga dili madunot pero dito sa impierno. Kasakitang dayon, hangtod sa hangtod. Ganahan kag sigig pingit. Kana ganing igangon ta may galas gabi. Mag-alindasay ta tungod sa kaigang. Unsa naka na may gala nga kainit. Sa verse number 10, unsay giingon may gala sa pulong sa Ginoo. Muna, for with the heart, dias kasing-kasing ang tao nagatuo. Anto righteousness, di ba? For with the heart man believeth unto righteousness. Mituo ta may gala, misalig tas pagkamatarong. Kinsa man na, si Kristo man na. And with the mouth confession, o diya sa atong baba ato isugid, nga magresulta nga tos kaluwasan. Mo nang nga kinahanglan may galang pagsugid. So, sa katapusan, conclusion kay hapit na matapos may galang atong panaguban. Ang pagtuo, mo'y pagtuo base sa pagpamatuod. Kita nagtuo niini tungod kay kita gisultihan bahin niini. Ang pagtuo gikinahanglan aron makapahimuot sa Dios. Kung walay pagtuo, dili kita maluwas. Ikaw ba adunay pagtuo nga makaluwas? Unsa man nga klase nga pagtuo ang nani mo? Kanang pagtuo may gala nga makaluwas. Di ba? O dili na ang pagtuo nga dili makaluwas. Kaya ang pagtuo nga dili makaluwas, sama may gala sa yawa. Ang yawa nagatuo sa anak sa Dios.
pero ang iyang pagtuo dili makaluwas kaniya. Mao na may gala nga ang 1/3 sa kinatibuk-ang anghel sa langit mikuyog ni Lucifer dinhi sa kalibutan. Munang naay engkanto, naay duwende, naay agta, unsa pa na diha nga mga dili ingon nato. Mo na mga dili ingon nato. Naa na sila pero wala sila gahom nga mohilabot nato. Nara na sa tua kon ato silang entertainon. Di ba? Kung mo entertain ta niya na malaot may galang atong kalag. Ngano man, kuyog ta nila. Kay kana sila nakalinya na sa death row. Kung sa kuan pa na kanang sa kuan pa ba? Kining sentensya ba sa pagka kuan ba silya elektrika. Nakalinya na sila. Pero wala pa ipahamtang, naglinya na lang. Nakaibaw sila may galag asa sila mo paingon oy. Labon pa katong demonyo nga niingon, ikaw ang Kristo, ang anak sa Dios, unsay imong tuyo, unsay among labot kanimo, nganong mianhi kas kalibutan. Di ba? Datinga siya. Nganong mianhi kas kalibutan? Aron imo ming hukman, dili pa panahon. Tinuod, dili pa bitaw panahon. Di ba? Ni ana may gala mo na statement may gala sa demonyo. Nganong kailaman sila ni Kristo? Tungod kay silingan sila ito sa langit. Ang silingan may gala, mas nakaibawas kinaiya na to. Mao na nga, kon may kita may gala mang witness sa uban nga mga tao, nga wala kaibaw may gala sa atong kinaiya, mas mayo unahon na to itong silingan. Mabitan ng higugma ang imong silingan, sama sa imong kaugalingon. Kung giun sa may gala nga pagdawat nimo ni Kristo nga nakaangkon ka og kaluwasan, isulti diya sa silingan. Pinaka-importante na silingan. Kaya ang silingan nimo mo'y nasayon. Mabitan na nga dunay politiko, mo kandidato. Ang dili mo butar may gala silingan gyud na. Ngano man, ang silingan kaybaw mas kinaiya. Di ba? Di ba tinuod? Kabalo na. Mao na nga ang silingan mahinungdanon. Mo nang higugma imong silingan sama sa imong kaugalingon. Kay kung dili ka makapakita og gugma sa imong silingan, unsa man nga gugma ang imong ihatag ngadto sa Dios nga wa man kakakita. Ang imong silingan makita nimo kada adlaw halos, di ba? Pero kung dili ka mopakita gugma sa imong silingan, unsa man nga gugma? Dili nang gugma migalang physical. No, kay spiritual man na. Kanang paghatag migalang bugas sa silingan, paghatag og sudan, physical na. Pero ang giingon ni Kristo nga higugma imong silingan sama sa imong kaugalingon, kung giunsa nimo nga gidawat nimo si Kristo nga bugtong personal nga manluluwas, imo masulti sa imong silingan aron siya makabalo. Modawat siya og dili, nara niya. Basta siya nakahibaw na, wala kay tulubagon sa Dios. Kay imo nang gihimo ang katungdanan nimo nga imong gisulti. Kay unsaon man pag tuo sa Ginoo nga nagpakita kag gugma niya, nga wala man ka nagpakita gugma sa imong silingan, nga imo man gyud ang silingan, makita man sa imong paryente sulod sa panimalay, sa imong igsuon, imong inahan o ana ba, mo nang naa. So kanang pagtuo importante. Ang pagtuo may gala, dako kayog kalabutan, kay ingon pa ang pulong sa Ginoo sa atong text kaganina sa Hebrews chapter 11 verse number 6. Nagkanayon ang pulong sa Ginoo kung atong balikan, apan kung walay pagtuo, dili mahimo ang pagpahimuot kaniya. Dili gyud mahimuot ang Dios. Kay siya nga nagaduol sa Dios, kinahanglan nga mutuo. Nga mao siya. Og nga siya tighatag og ganti kanila nga makugihon nga nangita kaniya. Kita ba makugihon ba nga nangita sa Dios? Kung makugihon ta nga nangita sa Dios, tug-anan ta mahigala, sultian ta mahigala, padunggon ta mahigala mga pulong nga ang paagi sa kaluwasan. Okay, so wala tayo ikong panahon sanglit napupos na ito panaguban kaya ang tanang butang nining kalibutan na doon naman yung kinutuban. Og salamat kayo hinaot nga atong nahisgutan makahatag atong mga dugang pagtulunan sa atong pagkinabuhing Kristohanon. Salamat kayo sa miduyog karong buntaga. Sila si Ma'am Editha Vidal, si Ma'am Ging Adumas, Ma'am Sanili Soronio,
Ma'am Esterlina Artaso Abi-Abi o Ma'am Bernadine Quiñones Rivera. Salamat kaninyong tanan. Sangan sa to Station Manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong kabrad sa kanginan, Nonibi, magpasalamat umingon. May buntag iligan.